Muna saktong bana. Sakto mo dyan eh. Kada ko rin sakto. Dyan eh. Anas kong bana, ah. Butaan dyan kayo. Sabi prima mo dyan eh. So lang ikigwa na kaniya. Buwan naman sa lubot. Ikato na ako nipasok ko ng migas. Ana mo na saktong bana mo na kung ganahan bana. Yuti ka na kong bana. Sige balik. Ano eh. Butaan mo. Boto lang inyo. Sambay. Muna saktong bana. Hindi, himsog kayo. Wala lubot. 24. Wala lubot. Wala lubot. Ako rin lubot. Muna saktong bana. Kita ko na ako buutan. Medyo ka tinuruha ba ka nagpinalastik na ko. Hipusa ang nilaban o katong kanding na to nga si Joygo. Joygo! Joygo! Sige, puso na ko. Pariya mo na sa katong apps na kung giko itong may shopping mall ba, lottery ba? Joygo mo to po. Ikaw may pangalan na ito. Kani, ano nga kay halin mo to sa Joygo? Ano di ay? Okay, ito sa... Ano, rasos, ay! Be. Joygo! Wala, nara ang kanding na si Joygo. Joygo! Paano nga na Joygo, ay? Puya, anay, kita kay pahipuson. Tanaw ko sa asawa na ko kung mabuutan magid ko. Kung di ba ko plastic ko, no? Kagamay rin hinaban. Kini, unyara rin ko kayo. Wapa na yun, basa pa ko rin yun. Sus, buwanga. Joygo! Musta naman ka, Joygo? Joygo, dali din, Joygo. Mga ako, kabahiro mo, Joygo. Kabahiro. Kabahiro ba? Joygo. Dali din, Joygo to. Sungayanay ta, Joygo. Sungayanay ta. Ito, sungay. Dali. Hey, kapuya, aning may puso patagkuan ni kanding na. May puso pa kasakwan, hinalay. Naunsa ka lang. Ha? Naunsa ka. May sungay rin ako. Huwag pa maraming ka naman magpangutot ng pangipos ng laban. Ano ka natigid? Alam mo, hinalay. Anong kasungay-sungay naman ang kanay mo ang kanding noon? Ano nga, giga-practice mo ko kayang kuwan, bahait pa kayang sungay ba? Unsa? Sungay niya. Unsa man ni siya, oh? Sige pa ka pagkasaba rin. Tuman na pa sumusugo ni mo. Taro nga naghipos noon. Unsa man ni siya? Isa na mong kanding? Joygo! Joygo na siya. Isigaw matang Joygo. Diba mo ko diyan si Kwan ko, nakuha ako ba? Ganang earn ako sa Joygo ba? Ganang apps ba? Tudungan ta ka sa sulod ron ko, saan mag-earn na ng Joygo? Mao di ay na. Mao na imong ipangalan sa imong kanding si Joygo. Kaya ang halin ana ang kwarta na gikan sa daog di mo si Joygo. Earnings. Sige, tudungan ka sa sulod, tudungan ka to. Oh, lata dito kuno tabi. Joygo, tudungan ta ka nara, oh. Biyari kuno be, tuloy kuno tabi unsa na. Dali ra kayo. Sige mo kung ginani para natin ka ng sideline ba, ng income ba? Natin income. Ano siya? Mana siya ang Joygo. Joygo, mana siya? Mana siya ang Joygo. Pang shopping mo na, mana siya, oh. Joygo. So imong buhaton wala pa kay account, ari-ari mo register ka diri. Tapos register ka diri. So ibutang imong mobile number diri. Tapos ang imong kuan dayon, ang imong password, tapos ang imong OTP. Mao na siya, buhaton. So mao na siya, tapos magka-login na ka. Lagi na. Wala register na baka kay account ba? Pwede na ka bukuan. Lagi na dito. So mano siya na bakalaki na kalab. Oh, mano siya nakalaki na ka. So imong buhaton ani lab. Ani, mo top up ka. Naay 100, 200, 500, 1,000, 2,000, 5,000. So mao na siya maka-top up na ka. Kay through GCash man ani mo magi. So musunod na diri mo na siya imong balance. So dali ra pug kaayo kung wari ka sa home na sila ka ng imong GIS mahimo og 1,000. Ang guess may mga 1,000. Ang 5,000 ay pesos mahimo 1,500. Mo na ilang mga special nga kuha ay hotspot. Kung makadaog ka. Mara siya, mura pa siya gluto riba, mura ka kung kanito ka ni patag gluto pa. Pero laspat ka makadaog. Laspat ka magkadaog. Na pa sila diri, kanang dagay returns 50 pesos na kay madawa diri, treasure hunt, tapos like guess out heaven, guess on numbers na diri. Dali ra kay G2 GCash ra. So Tudloy ko ana ka mag-register ko. Tuluan ta kaning kan Joygo, dali ra kay Joygo lagi. O daghan kay pag-open ng mga apps kini ganahan po kanini kay kadaog na po kani. Makadaog ko bana. Opo na karon, wala ka bayad ko kanting nga pareng naong nimo. Ay mao dito gipangalan ng Joygo. Joygo mo to. Ko sa ana di ay. Wala ka na,